The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37:4, Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desires of your heart. Psalm 145:18-19, The Lord is near to all who call upon him, to all who call upon him in truth. He will fulfill the desire of those who fear him, and also will hear their cry and save them. Philippians 4:4-7, Rejoice in the Lord always. Again I will say, rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving. Let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Jeremiah 33:3, Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. Matthew 21:22, And whatever things you ask in prayer, believing, you will receive. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, sama sa nandan atong buhaton ang atong routine, or in fact it is our SOP. Gikinahanglan kini aron maandam kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you, unbeliever, ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong paggamit niya ng imong free will, aron ikaw makahimo sa labing menungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Aron ikaw maandam sa pagsalmo to sab nining atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magandam ta sa atong tagsa kakaugalingon. Let us pray. Ama, namong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Buhi pa kami nining among lawas ug napa kami ka lantip sa among pangunahuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya ug imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi papan mikan sa imong plano nga nagalihok pa dinhi sa tagsa-tagsa na mo kalag, imo pa kami gipabuhi. Aron kami makapadayon sa among tulumanon, nga maong pagpakaon sa tagsa-tagsa na mo kalag, pinagi sa among pagtuon sa imong mga pulong nga mao'y kalanon, nining among kalag. Busa pinagi sa pag tudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo. Nagampo kami kini mahimong panalangin sa among espirituanong pagkinabuhi. Muni kami niining among tulumanon nganha kanimo
Kayong tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang mong bugtong maduluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan na itong mga higala, itong mga suki na ingnunta, atong mga subscribers labi na. Subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube channel. So kini grasya nga atong ipahimoslan taon-taon na tanini o ito na sang labason sa imong panumduman nga ang main thrust o nag-una gyud tahas atong tumong nining atong ministry mao ang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios pinagi kang Ginoong Hesukristo kamao ang atong bugtong manluluwas. Busa mao kini ang atong tuyo aron sa pakaylap sa maayong balita sa kaluwasan nga moabot niadtong adunay mga lunggan ug dunay pagtuo niya sa ilang kalag nga ilang gamiton kini ngadto sa pagtuo sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Okay? Og gawas pa niya na aron sa pagsangyaw, pagsabwag to rapidly spread the Word of God ngadto sa kalibutan. Kay kining kalibutan na, dunot na, o naggusbat na, gumikan kay ang nagdumala nining kalibutan na mao man si Satanas. Ang nagunang kaaway sa Dios o niya kita mismo nining iyang teritoryo mao nga ang Dios nagasangkap kanato adlaw-adlaw sa iyang mga pulong nga mao lamang ang espada sa Espiritu Santo mo atong hinagiban atong iasdang batok nining atong kaaway. Of course, he is powerful but God is more powerful. His word is the most powerful. Mao na nga ato kining gitun-an ang iyang mga pulong buhahan mao kini ang atong magamit sa atong adlaw-adlawng kasinatian sa kinabuhi. Okay? O by the way, niya pakita nining atong tun-anan which is entitled How to Be Hopeful in a Hopeless World. O niya idagan atong mga puntos doktrina nga atong pagatukion bahin ini. Now kagahapon dini kita mohunong no bahin sa reversionista. Okay, nahibaw naman ka kung sebut pasamot nining pulong reversionista. Kutlo nato ning maong pulong from the root word which is reverse. Reverse means atras. Okay? So kan ang usa ka magtutuo nga nagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios naga abante sa iyang Kristohanong kinabuhi pinagis tuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi sa diha nga siya magnegatibo. He changes his attitude towards the study of the Word of God. Then the tendency for him is of course makarnal na siya unya mao kanay sinugdanan sa pagka-reversionista nga kung magpatuyang siya niya ng maong iyang kahimtang karnal nahimulag na siya sa pakigambitay sa Dios na wa ko magingon nga nahimulag na siya sa Dios kay magtutuo ang akong gisgutan mao sa ka magtutuo. Ang magtutuo na dugtong nahiusan na kang excuse me kang Ginoong Hesukristo hangtod. So what na makatandog niya ng maong kaluwasan intact na kana. It cannot be affected by sin because sin is no longer the issue. Di man niya? Okay, so mao na nga we can of course avail sa pagi sa Dios unsaon nato kining sala nga atong mabuhat adlaw-adlaw pinagi sa iyang gisangkap usab nga
pagpabalik ngadto sa atong pakigambitay ngadto kaniya pinagi sa rebound pagsugid sa atong mga sala. Okay, so that's another separate study. So mo ni nga nagadupot lang tanin bahin sa pagka-reversionista. Now ang pagka-reversionista lagi nagsugod ni sa pagkakarnal. Kano sa man sa ka magtotoo mahimong karnal? Sa diha nga siya mo makabuhat og sala. Di man na once a believer succumbs to the temptation, excuse me, but we have to be reminded of the principle that temptation is not sin. Okay, dili man sala. Ang tentasyon dili sala. Kano sa man mahimong sala, sa diha nga ikaw mo sugot, mo sanong, mo kanang dawat, o mo ingon kag ngadto sa maong tentasyon, then mubuhat ka sa maong tentasyon. Pagpakasala, sa diha nga ikaw makasala, out you go sa imong pakigambitay sa Dios, your fellowship. Putol ang fellowship. That's why ang imong fellowship is only temporal. Temporal. Kaya nga naman, matangtang ka na lagi sa diha nga ikaw mubuhat og sala. Sala ba sa una, sala sa dila, o sala ba sa buhat. So, this is the kanang occupational hazard nato nga mga Kristohanon, mga magtotoo. So, sa diha nga makasala kita, then, we are under God's discipline kay mga anak ng taniya. Whom God loveth, He chasteneth, na nas proverbio. Ug mao na nga sangkapan kita sa Dios og paagi nga kita mahibalik sa atong pagkigamitay. Mahiuli ba ta? Pinagi sa paggamit sa rebound, pagsugid sa atong mga sala. Na kung dili kita mo gamit niya na, we don't avail of that, then the tendency is mo hagbong ka sa pagka-reversionista na. Kung ang pagka-reversionista, ako ka magyatagan sa 8 stages of reversionism kagahapon nga okay, so mo na nga just to review sa man to 8 stages. 8 ka mga ang ni ining pagka-reversionista. Well, nag-una ni reaction destruction. Sunod, frantic search for happiness. Sunod, operation boomerang. Unya sundan ka na sa emotional revolt of the soul, and then locked in negative volition. Sundan ka na sa blackout of the soul, then scar tissue of the soul, and then reverse process reversionism. Namo na nangabali na tanan kay reverse process naman. So atong tutukan kini pagka-reversionista. Now, of course, reversionists are losers all the way. Di ba nina? So, kung ikaw nagpatuyang na lang yun, nagpasagad ka na lang yun sa paglunang sa mga kasalanan, sala sa una, sala sa dila, sala sa buhat, bisag unsa niyan. Ako ka na magyatagan og mga ehemplo. Well, that's kanang review na sad na. Okay, di sad na mo tukbil niya na. Now, reversionism, as we have said, okay, kining reversionism and evil, kini silang duha, are sinister roadblocks in the path of tactical victory in the Christian life. Unsa man ni sinister roadblocks? Well, makaguba ni kay dautan man kini, babag kini sa atong pagpadayon sa paglakaw ngadto sa tactical victory. Kay mao man kini ang atong tumong ingon nga mga magtotoo. It is tactical victory in our Christian life. Now, by the way, let me make this clear. Ang victory nga itong naangkon, niya itong panahon nga midawat,
mituo ta kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas, gitawag kadto og strategical victory. Strategical. Sama ba niya itong kanang naangko ni Ginoong Kristo sa diha nga napildi na niya ang sala ug ang kamatayon dito sa cross. Okay? Sa iyang pagpakamatay dito, mo katong iyang napildi, naparot gyud ang sala ug ang kamatayon, ug mao kadto ang iyang strategic victory nga naangko ni Ginoong Kristo. Og sa iyang pagkahuman na gyud sa iyang misyon, pagtuman na gyud ni pag-ingon niya tetelestai. Tapos na ang tanan. Humana ang akong misyon. Then karon naangko na niyang tactical victory. Mao pud ni ang buot sa Dios nga atong maangkon ingon nga mga Kristohanon. Atong higayon nga kita gamit sa atong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas as our personal Lord and Savior, then we won the strategic victory. O karon sa atong pagpadayon sa atong pagkinabuhing Kristohanon, on our daily advancing life as a Christian, as Christians, then our goal to reach, to attain is tactical victory. Unsa may buta sabot? Sa atong kabahin, ingon nga mga magtutuo, ang tactical victory is the point when we reach or attain spiritual maturity. Ug nagpabilin kita diha sa higher echelon ingon nga mga Kristohanon, ug tuwa na kita sa nakakabot kita sa penthouse living ingon nga mga Kristohanon, ug kita mo na gitawag na kita invisible heroes. Og we are now functioning as the salt of the earth and the reflector of Christ's light. Okay, sabot ka? Sumo kini ang atong tactical victory nga atong makabot. Og mao na nga giandaman naman kita sa Dios, gitagan-an naman tangdaan sa kaniadtong wa pangtanan sa atong mga panulundon inheritance nga gahuwat nato didto sa eternal state. Ug ato ka nang maangkon sa diha nga makatuman kita sa mga kondisyon. Na may kondisyon yan. Nga kita kanang tuman sa mando sa Dios nga himuon kita, we can produce divine good production, dili human good production. Ang divine good nga ato naman ang define sa to definition sa divine good, anything and everything a believer does inside the protocol plan of God or inside the operational divine dynasphere. Okay, balik ta sa paghisgot na itong reversionista. Reversionists, therefore, are losers all the way. Reversionism at evil, as akong gingon di padugay, are sinister roadblocks in the path of tactical victory in the Christian life, yet there is no excuse. Wala gyud ikapangulipas ang bisag kinsang magtutuo not to be a winner or to live daily in the sphere of super grace or ultra super grace. Numdum ka sa super grace o ultra super grace? Now, maura ni ang mga dapita, this is the stage, nga God is glorified because you are a winner. Winner ka naman. Mananaog ka na. And God intends for every believer to be in this echelon. Ining dapita. Ining maong dungog. Now, ang doktrina nga naa na diha sa imong kalag, not only animates capacity for life, for love and for blessing, but
It enables you to emerge victorious sa espirituhanong away nga itong giatubang. Angelic conflict, mo kanay doctrinal term nga itong gigamit, angelic conflict, langit nung away nga itong atubang matagutlo sa atong kinabuhi. Every minute, every second in our Christian life. Og we are expected, we are supposed to be winners. Batok sa atong mga kaaway. Na, unsa man itong mga major enemies nato ingon nga mga Kristohanon? Well, the world, the devil, the flesh, mao gini ang tulo ka nag-unag yung mga kaaway nato. Unsa man nimo pag asdang na nila nga mga espirituhanon man kini. Busa nang hinahanglan ng mga espirituhanong mga hinagiban. Right? It needs spiritual weapons for us to use. Now, ang spiritual weapons can only be acquired through our study of the Word of God. Kita nimo sa kabililhon, kamahinungdanon yun ang pagtuon sa pulong sa Dios, pagkat-on sa kamatuoran. Kung wa kay pagtagad nini din, you are a sure casualty ining maong espirituanong gubat. Gubat yun. Dili ni kay ingnon ta away unsa. It is a kanang global spiritual kanang full scale war. Mo ni atong giatubang. Ang tulo ka mga dagkong kaaway. Ang kalibutan, of course, dili ning atong gilakaw-lakawan o gipuy ang kalibutan. Ang sistema, mga sistema ni kalibutan na kaya hamang Satanas. Mo ni una pong kaaway na to. Sunod, the devil, ang yawa. Si Satanas. Mo na'y tigtigaw mo ba rin gusto ba nang binisaya? Kanang ingnon ta musurambaw sa atong Kristohanong kinabuhi. Isi mo na magalawgaw ingnon ta mo karaw mo kanang mo singan na mulubog sa plano sa Dios. Ang mga sistema niya nini kung ikaw mo sakay lang po na mga sistema niya din kandidato kas pagkapiliro. You're a casualty. A loser. So mo na, the world, the devil, si Satanas mismo, o ang iyang mga paagi, the devil's scheme, siguro sa pa. Sa pa sunod. And the flesh. Kini atong unod, atong kinaiyang makasasala. Dili ning unod mismo. Naamangod magpuyo ang kinaiyang makasasala din sa atong unod. Munang miingon ko, unod. The world, the devil, the flesh. So mo ni, ako ning gipahinomdom nimo nga dili ingon kining pagkakristohanon, no? Dili duwa-duwa. It is a serious matter. That's why God is dead serious to His word. And therefore, He expects us to be dead serious sa atong attitude ngadto sa pulong sa Dios. Kaya maura ba'y magadeterminar ang imong attitude, ang imong pagtagad nga tuspulong sa Dios is actually your attitude towards God. Kita nimo? Unsa imong pagtagad sa pulong sa Dios mo po na tinuod yung imong pagtagad ngadto sa Dios. Kani mo di man nimo mabuwag ang Dios ug ang iyang pulong. These are the two immutables in the entire universe. Unsa gisulti sa Dios? Heaven and earth will pass away, but my word will not pass away. Na kung na kay pulong niya diha sa imong kalag, then ang Diyos magagiya, magapanalipod, magapalig-on kanimo. Ikaw mahimong kandidato sa pagkamananaog. Di ba ka gusto niya na? Or pili lang kas pagkapiliro na imo na na. Kaya na may giingon nga, it is all a matter of
choice. Na kay volition, na kay free will. Hinatag na sa Dios. Pagamiton kaniya na. Okay. So, ang balikon, nga being winners, pagka mananaog, mo kanay kabubuton sa Dios alang sa matag magtotoo, to be in this echelon. Ug ang doktrina nga nasa imong kalag karon not only animates capacity for life, for love and for blessing, but enables you to emerge victorious ni ining angelic conflict nga atong giatubang. So, mao na nga, hinunumdong ka ba itong mga magtutuo nga mga Hudyo, nga mga piniling katawan sa Diyos, who had reached super grace between AD 67 and AD 70, kini sila were delivered. Giiway kini sila, ipalingkawas kini sila from one of the worst national disasters in history, and they survived to enjoy blessing and prosperity in many far-flung areas sa Imperyo Romano. Now, ang mga reversionista sa laing bahin, dito na, naabdan kini sila sa catastrophe. So, nangamatay kini sila sa gitawag sa kanang sala nga makamatay, the sin unto death. Now, mao tong akong giingon nimo. Should this nation, ni karon, ni nasod nga atong gipuy-an, kon kini magpadayon sa iyang present course, kita nga ania ni ining greatest nation in the whole world, the greatest country, will undoubtedly find ourselves in the same situation nga giagian sa mga piniling mga katawan sa Diyos nga mga pildiro, mga negatibo man. Apan kadtong naga positibo, nakakabot gid sila sa pagka super grace. Mao lagi ito sa talis mga tuig AD 67 o AD 70. Kadto sila giiway gikan sa one of the worst national disasters sa ilang kasaysayan. So mo na ang nimo nga kung kining nasura magpadayon sa iyang present course nga mga negatibo, then why duha-duha this country will find itself in the same situation. Sama usab sa may tabo dito sa tribulation period. Unsa ning tribulation period? Kini ang sunod nga programa sa Dios sa iyang divine kanang timetable. Ang tribulation musunod human yun. Sakgawa ang simbahan. Kita mga Kristohanon, kita mga magtutuo, kita man ang simbahan. So kita, ingon nga simbahan, sakgawon kita ni Ginoong Kristo during the rapture. And then right after the rapture, mupuli dayon ng 7 literal years of the worst kahimtang sa kalibutan. Excuse me. Nga gitawag og tribulation period. Now, niyan ang panahon na 7 literal years nga kasakitan. Only super grace and ultra super grace believers will survive ni ining kalilisang nga katalagman culminating in the final conflict dito sa gitawag og Battle of Armageddon to enter the perfect state sa millennial blessing. Unsa man? Millennium. Usa-usab kalibo, kaliteral nga mga katuigan ang pagdumala ni Ginoong Kristo dinhi sa kalibutan. That is what we call the millennial age. Millennium. Now, ang mga mature believers lang
nga nasayod unsay ilang gibuhat o where are they going in life. Maura ang kanang magkapahimulos. Now, Bible doctrine resident in the soul is the exclusive means of maintaining sanity in an insane world. Yes. Ang doktrina, dili lang kay makausab sa kinabuhi sa magtotoo, but it can alter the course of history. Makausab-usab sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan and reverse the tide of carnality, apostasy, reversionism, and evil. Yet, only when a maximum number of believers are faithfully taking in doctrine are national reversionism and the impact of evil mautro, mausab, diverted. So, mao ito ng prinsipyo nagabarog, as goes the believer, so goes the nation. Ato ni padayon ugma. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat nining grasya, among gipahimo sila ning adlaw, sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong balaang pulong, hinaot nga kini. Mahimo kayong panalangin sa among kinabuhi. Ingon nga imong mga anak. Dadang kami pagbali ugma, dinhi sa aron kami makapadayon sa among spiritual momentum until we can reach our common goal as your children, which is spiritual maturity. The capacity stage, capacity for life, for love, for blessing. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen.